nga ningon San Pablo ang tanan nakasala ug nahinlayo sa Dios. So meaning kay tanan man ang nakasa, apil si Santa Maria ni ana. Pagkaway buling sa sala ni Santa Maria nga ang mga objection jud nga kinahanglan natong bantayan sa mga protestante kanibang pag-ingon nga way sala si Santa Maria. Mingon man gud ang mga protestante labi na ni kani si R.F. Fuentes kabantay mo na nga iyang gamiton ang Roma 5:12 nga ningon San Pablo ang tanan nakasala ug nahinlayo sa Dios. So meaning kay tanan man ang nakasa, apil si Santa Maria ni ana. Unya ikaduha po nilang objection po kining Magnificat sa Mahal nga Birhen kanang sa Lucas 1:47 katong awit sa Mahal nga Birhen prilong ba parikol nga ningon siya nga ang akong kalag naglipay sa akong Dios nga manluluwas. So ang ilang counter ane nato nga mga Katoliko nga nagtuo sa pagkaway buling sa sala ni Santa Maria nga ningon man si Santa Maria nga may Savior sa ato pa nanginahanglan siya manluluwas, sa ato pasadaan siya. So unsa may atong kinahanglan unsa may ato ang tubag niini katong una nga pag-ingon nila nga ang tanan nakasala, gitawag to siya sa kanibang gitawag to siya rhetorical generalization mga pre, nga ang pag-ingon nga tanan mao toy pamaagi sa writer pag-describe sa kadako sa original sin kadto nga ang tanan nakasa, wa to magpasabot nga Santa Maria apil na sa original sin kay ang rhetorical generalization dili siya absolute, meaning wa magpasabot nga wa nay mahoy gawas sa maong grabe nga sala nga da sa original sin. Nga kung atong pasahon kana kung ipasabot nga rhetorical generalization, kung atong tan-awon sa Genesis 7:21, all living things that move on earth perish, birds and all animals. So nagpasabot na nga niingon din nga ang tanan nga dunay kinabuhi nangamatay o ang tanang katawhan nangamatay. So mo na kung ato na sabton makaingon ta nga wa gid nabilin kay ang kadtong pag lunok ningon man ang Biblia nga ang tanan nangamatay. Nakuha yung punto. Pero kung ato ipadayon sa Genesis 7:21 to 24, ngayon direct, every living things on the face of the earth was wiped out. So ang tanan nga naa sa kalibutan na wipe out tungod sa maong grabe nga baha. But only Noah and those with him in the ark survived. So dunay nabuhi. So katong pag-ingon nga ang tanan, rhetorical generalization to mga pre nga pag-describe sa grabe nga baha. Pero wato magpasabot nga wa nay nabuhi. Tungod kay in every general rules, it welcomes an exception. Mao na nga exempted si Noah sa maong kamatay nga da niadto maong kining baha. So mao na si Santa Maria. Ang pag-ingon nga ang tanan nakasa, tinuod na nga tanan nakasa, pero nahigawas si Santa Maria niya na tungod sa iyahang role nga mahimong sudanan sa anak sa Dios nga pagkatao. Muhatag tag analogy mga pre. Panalitan mingon ang doktor nga pediatrician nga ang tanang mga bata kinahanglang makainom og vitamins. Nagpasabot mo na nga ang tanan jud makainom. Naay exemption na kadto ang mga bata nga adunay allergy sa vitamins. Kadto ang mga bata nga di na kinahanglang minom og vitamins. So wa na magpasabot nga tungod kay naay all, wa nay mahigawas niya na. So mo na ang punto sa Roma 5:12 nga ang tanan nakasala. So mo to ningon Santa Maria nga kinahanglan siya manluluwas. Una, kinahanglan to masabtan na dunay duha ka paagi ang pagluwas sa Dios. Una kini gitawag og preventive way of salvation. Ikaduha kini gitawag restorative salvation. Yung restorative salvation mao ni ang pagluwas sa Dios dinhi nato. Nga matud pa niya sa Roma 5:8, nagpakamatay ang Dios aron ta maluwas. Mao na nga nahog na ta sa unya pinaagi sa iyang pagpakamatay diha sa cross naluwas ta. Mao na restorative salvation. Ay kaduha kining gitawag preventive way of salvation nga wa pa mahog ang tao, iya nang gikuha aron dili mahog sa ug mao kini nga preventive way of salvation alang lamang kini ni Santa Maria nga pinaagi sa dakong role niya nga mahimong sudlanan sa iyang anak, gipugngan, giprevent siya sa Dios nga di makasatungod sa pamaagi nga mahimo siyang inahan sa anak sa Dios.
So mo na nga ningon sila nga hugaw man si Santa Maria. Sa ato pa dili siya tinuod nga Immaculate Conception. Kung sakyan na to ang logic nila mga pre nga hugaw si Santa Maria, meaning nakaambit pod si Kristo sa kahugaw ni Santa Maria. Kay mura na siya og baso ba? Baso nga hugaw. Sudlan nimo og tubig. Therefore, ang tubig mahugaw sad. So man nga kung hugaw si Santa Maria, sa ato pa di ay ang lawas nga gilansang dito sa cross, nagpakamatay dito sa cross nga nagluwas na to, hugaw sad to. So mo na ang logic ana nga kung aton tan-awon sa Colosas 1:22 ningon ang San Pablo nga Christ knew no sin. So, si Kristo walay sa nga unblemished siya. So kung why sa or unblemished pure si Kristo, asa mas Kristo mikuha og lawas o dugo dito ni Santa Maria. Mo na ang logic diha kung limpyo si Kristo, na limpyo sa banyang inahan kay nagikan gud siya, nakaambit gud siya sa unod og dugo sa iyang inahan. Unya, in reverse na kung hugaw si Santa Maria, hugaw sa si Kristo kay nagikan man niya si Kristo. So muna ang dogma sa Immaculate Conception nga gipromulgate sa simbahan 1854 nga ato ang gaano kapistahan matag December 8 nga nagpamatuod nga sa didto pa sa tiyan si Santa Maria sa iyang inahan, Saint Anne, gilain na siyang daan sa sala aron mahimong sudlanan sa anak sa Dios mo na ang Immaculate Conception.